Once again, may buntag sa tanan. May buntag sa Usa ka may buntag kay ron adlaw nga Domingo. Nang hinaot ko nga dili ta parehas kang Tomas nga dabanaw si Jesus. Nga wala siya motuo, naglaag-laag hinuon. Today we will hear what the word is telling us. Nga mag-target ta sa gingon, my sheep hear my voice. The question is, nganong gitawag man nato o sa kadaghanan nga si Jesus mao ang maayong magbalantay? During sa panahon ni Jesus, ang usa ka magbalantay common kayo sa land of Israel sa panahon ni Jesus. Jesus, God's anointed Messiah and King, born from the tribe of David, called himself the Good Shepherd. Itawag sa nga may magbalantay, whom the Father entrusted for His care. Parehas nato, we are entrusted ni ini nga simbahan nga siya ang atong chief shepherd, but ang Ginoo naghatag og magbalantay in John chapter 10 verse 29 nga nagaingon, ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. No one can snatch us. Kung naata diha sa Ginoo nga ato siyang gitahod nga magbalantay. The Apostle Peter tells us that the Lord Jesus is the good shepherd and guardian of our soul. Siya ang magbalantay sa atong gitawag, atong mga kalag. So in 1 Peter chapter 2 verse 25 nga nagaingon, kamo kaniadto sama sa mga karniro nga nasa laag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong kalag. It is hard. Usahay isip usa ka magbalantay nagituga sa Ginoo kanato malisod kay tanang tao nagtan-aw nimo unya ikaw nagtan-aw ka sa tanan. Diha nato makita nga as our shepherd, He keeps close. Og personal siya nagbantay in every one of His sheep. Pagkagabi mangita siya kung naabay nawala sa iyang mga karnero. He calls us by name to follow Him. He promises to be our guardian and protector. Sheep without a shepherd were vulnerable, prey for predators such as wolves. Usahay kung dili ta magbantay, o dili ta mamati, sagi tuga sa Ginoo nga magbalantay, mauna usahay nga masayop ta, vulnerable kaayo ta, og angay tang kanon sa mga lubo og sa mga kawatan. If the sheep strayed from the fold, it could easily get lost. Kung mawala ta sa usa ka panon, dali ra kaayo ta nga dili ta kaayo makabalik tungod sa daghan nga tentasyon nga moabot sa aton tagsa-tagsa kinabuhi. Usay mahulog ta sa pangpang. Kung mahulog ta sa pangpang,
ma-injured ta, shepherd had to keep a constant watch over his fold. Turusahay na yung mga tao diya sa simbahan. Nga walay pagtahod sa magbalantay. Nga ang magbalantay gitugahan is sa Ginoo to watch. It is his job na constant kapagbantay sa mga karniro adlaw o gabi. Always count the sheep during night if anyone is missing. Namuadto ko sa Ephesians chapter 4, verse 11. Ginigingon. Ang maagasa niya mao, ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa imbalita o ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Mga pastor. Kung obispo ka, mahimo kang unsa? Pare, mahimo kang dikon, mo nang usa ka order sa simbahan. Pero kung ikaw pare o dikon, di ka makaambak nito, di ka mahimong pare o obispo. Kung gitawag ka nga pastor, yarigod ka, pastor ka. Agod usahay ang simbahan na ay hierarchy nga atong pagatumanon. Mark of Christ sheep. Unsa nato pagkailha ila nga kana karnero ni Kristo. Kung karnero ka ni Kristo, willing ang usa ka karnero to hear and obey His voice. Amin ba ta, anak? Tingnan yung tapad, obey His voice. Ina, obey His voice. Ay mo pabungol-bungol diya. Okay. Di na kita kasabot, hinuon anak. Kung disobedient ta, it is a mark of those who are not His. Kung disobedient ta, dili kita iya sa Ginoo. O daghan pa kayo mga proseso nga atong ginahimo kung iya bagyod ta sa Ginoo og masinugtanon ba ta sa iyang gisugo kanato. 4 phases of a leader. Unsa ang dragway ni Jesus ug sa iyang mga leader. Number 1, ox. Meaning, a shepherd is a hard-working shepherd. He will give his life sa iyang katawhan. He will work out to those people. He will serve people under his flock. Mo nang ox. Na kung balantay sa karniro, kung dili ka ox, naon sa man ka? Tapulan ka nga magbalantay. Hireling ka. Ay, kadaho mao, nga usa siya katao. Dili na pantom. Usa siya katao nga nakasabot sa mga sitwasyon, sa mga tao, sa ilang mga problema. All we have to do is come. Muduol ta diha kang Hesus. O mangayo ta og tabang. Ang ikatulo, he is a lion. Dari daghan ma ko ani, lion. Ang usa ka shepherd sometimes usa siya ka lion. Layo pa musaba na ka. Bah! Wala ko ikaw shepherd, sometimes you will be like a lion. Pero dili sa tanang panahon nga mura kag lion. Wa
wa na mabilin sa simbahan. You situated people, kanang mga problema na mga sitwasyon, makita na sa usa ka magbalantay. But sometimes people resist kung unsa ang gihimo sa usa ka magbalantay. Badlungon nimo, di patuo matuyo ta. Now, let's go to Ezekiel chapter 33. Ini nga bersikulo kay 33 verse 1 nagingon, giingnan ako sa Ginoo, tao, sultihi ang imong katawhan, kasi dihang kastiguhon ko ang inyong nasod pinaagi sa espada, magpili silang usa kanila nga maoy ilang himuong magbalantay. Ini kakita niya nga nagduol na ang kaaway, kinahanglan nga patingugon niya ang trumpeta agig pasidaan sa katawhan. Now, this is the time when danger comes sa aton tagsa-tagsa kinabuhi. Isip magbalantay, patingugon niya ang iyang propeta, sultihan kaniya. Amin ba ta, ana? Wa pagaling ta mo sulti, ga-resist na. Pero unsa may giingon niya? Inigkakita niya nga nagaduol ang kaaway, kinahanglan nga patigungo niya ang trumpeta agig pasidaan sa katawhan. Verse 4, katong nakadungog sa trumpeta og dili manumbaleng sa maong pasidaan og unya patyon siya, isipon nga tinuyuan niya ang iyang kamatayon. Verse 5, kay kon mamati pa siya, makaikyas unta siya, apan kon ang magbalantay, wala mo patingog sa iyang trumpeta agig pasidaan sa katawhan. Bisag nakakita siya sa kaaway, gadagaduol. Ug unya, makasulod sila, pamatyon ang mga makasasala, ug paninglan ko ang ilang kamatayon, mao ang magbalantay. This is dangerous. I am accountable sa inyo. Amen mo ana. Agod ay mo kasuko kung tiyan ta mo. It is for your own good. Para ni sa inyo, dili na para sa ako. Like giving of tithes and offering. Daghan pa nga makasabot ni ini. That is for your own good. Dili na para sa ako, dili na para sa Ginoo, pero para na sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya. Nag-iingon siya, I will open up the windows of heavens. Maghatag og proteksyon sa inyong panimalay, sa inyong pamilya, aron dili kayo kamo madagit sa mga kaaway ni nga kalibutan. Yet we don't listen. We don't listen. Mamati ta. Gusto ba ninyo proteksyon? Tingnan yung tapad, paghatag sa imong ikapulo. Ang Ginoo may nagsulti ni ini. And He will bless us. Dili sa nanangadawat na itong uwan-uwan o vitamins. When God blesses us, He will bless us. Amin ba ta, ana? Ihatod man na di. Andi. Ya, tuwa na taas, so atay kalibutan. May bisa pa hindi naghatag. Oh, okay. Ako nang gitigom karon. Ako nang ihatag sa Thanksgiving. Nakadawat pagyud mo, di pagyud mo hatag sa inyo 10%. Tan-aw na to, kung kwarta na ba sa hangin. Hinluan na to na, amin mata na. Let's clean it and give to the church. Bala ng Ginoo ana, ay mo pag dinaog, kwarta ba na sa hangin. Mo na itong problema kay kwarta galing alagis debate. Di makadawat og 20 magpatay na. Kinisa ng hatag, sige lang irisalista kay dala, isod na sa bulsa niya ang listahan. Sud magalis bulsa ang 20. Labaw ng 1,000 to 500. Nawa para ba mag-release?
Wa manimba kay naghuwatag uwan-uwan. Like Thomas. Naglagyo-ligyo si Thomas sa Domingo, imbis magtapo siya sa iyang kaugalingon nga mga disipulo iyang kuyog. Asa man siya. Agod wala siya makadawat sa panalangin sa Ginoo. Unsay ang tubag, kung makita nako ang inagian sa lansang sa kamot sa Ginoo sa iyang tiil, mutuo ko. So that's the case. Na, kining pag-asinso nato, paghatag ra gyud nato ni. Para na sa inyo, dili na para sa ako, bastante ko. Amin bata na. Bisag asa manalangin ang Ginoo. Yesterday nalangin ang Ginoo sa ako. Somebody give me 30,000. Ikaw bawion sa nako kaya ko may nagbayad og 2 ka tuig sa rental ani. 2 years ang rental ako nagbayad. Ikaw unsaon ako pag-refund ani. But God blesses me. Amin bata na. 30,000 plus 14. Gamay na lang utang ang simbahan ako. That's my money. No? Nagputol yung palkata para ibayad ako sa rental. I don't mind. Pero that's the way. No? Labaw na ta nga kita na atada inini nga simbahan. Kung gusto na itong proteksyon, kung gusto na itong kaayuhan sa itong tagsa-tagsa kapanimalay, healthy, wa mo ko ingon nga di lagi ta mga sakit, but it is part of the protection that God has given to us. Sabi niya, I will not allow the devil, di ako i-allow ang demonyo na magsinamok sa inyong finances, nga magsinamok sa inyong tagsa-tagsa ka mga anak. Kung dili ta mohatag ana, then our children will be captives of the world. Tuwa sila sa drug addict, tuwa sila sa usabadeha. Mga klase-klase nga kahilayan sa kalibutan, captive sila, mawala diya sa inyong poder. Think of these things. Pag huna-huna mo ani, patuo lang yun ta. Ay magsuko-suko kang bisya po mong istorya. Mao naman akong karakter. That's my character. Amin mong ana. Nasuko mo na ako. Sinigon, oh, okay. Para na natong tanan. Like a lion that roars. Mao na usa ka karakter sa usa ka magbalantay sama sa leon. Ikaw pat mao. He's like an eagle. Ang eagle, malupad lang na siya. Kung naay mga sitwasyon, they will fly. Nga dili siya makita. Mo nang usa ka trait sa usa ka leader. Deg bali-bali. Usa may gihimo sa usa ka eagle. Like an eagle, he will pray for those people. Mo nang way gubot. Parang treat na usa ka leader ka, mulupad na siya. He doesn't care kung siya nahitabo na silong. But ang focus niya, mao ang pag-ampo diha sa Ginoo. Amin bataana. Ato nang hinumduman. Na inyong leader, usahay, murag yung baka, murag lion, murag, sigurado ko tao, di ko pantomoy. Number 4 is, he is like an eagle. He will fly, even situation and problems. Amin bataana. Kita mga tatay ato nang ayuhon. Kita magyutanan. Kita may mag-provide sa atong mga panginahanglan sa atong pamilya. Sometimes you don't have, but I want you to be like an eagle and fly higher and pray for God's provision. Nakita na to ganiya, Psalms 23. Amin bataana. Nga ang Ginoo maoy ang atong magbalantay, walay makulang kanato. Itaga na kung wa kita makaon din ina Lord, ikaw ang akong magbalantay og walay makulang kanako. Lord, you have promised us in your word nga ikaw magasangkap sa tanan natong kikinahanglan. Tumana ninyo na miski wa mo'y makita. Why? Because it will build up our faith. Will build up ang atong gitawag nga pagtuo.
So karon nga panahon, nadawat na to ang giingon nga panalangin sa Ginoo karong kabuntagon. It is about what we call the shepherd of your soul. How God correct us? God will correct us through our shepherd. Pinaagi kanamo nga mga lidere simbahan, we can correct you. The word speak to us in variety of ways, especially through the word of the secret scriptures. Naa diha ang pulong sa Ginoo nga maoy makakorek kanato. God will open the scriptures for us if we approach His word with reverence and faith. Amin batana. Reverence and faith. If we ask, He will open our eyes to hear Him speak to our hearts and mind. Agod, gidasig na ang tanan nga magbasa gid mo sa inyong Bible. Amin ba mo ana? Even nga bisag naay sa muskalisod nga wala diha inyong shepherd, wala diha bishop of other priest. Read the word. Og dili gyud ang pulong sa Ginoo og unsa ang gisulti, mag-conflict na sila. It will go hand in hand, dili na mo conflict. Mo nang kinahanglan gyud nga mobasa ta. Dili lang ta nga moingon nga mao na. If we are hunger for His word, He will give us understanding, wisdom, and guidance in our lives. Now in Psalms 119, higi nato ni badungog kini nga pulong. In verse 105, kungmon kayo ni gingon, ang imong pulong maoy suga nga nagtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. Amin batana. The word of God will guide us. Penetrate. The word of God is sharper than two-edged sword. It will correct us. Kung wa mo'y masabtan sa Bible, naa na tayo daghan, naa na tayo tulo ka pari, daghan ta og mga deacon, mag-ordain pa ta og deacon this year, si isa duha og dito sa Dupol. Massive na kayo ang misyon nga gihatag sa Ginoo kanato. Dili lang ang atong kaugalingon. In Psalms 119, last verse, verse 162. Pakabulahan ko tungod sa imong mga saad, sama sa kabulahan ni adtong makakaplag sa dakong bahandi. Pakabulahan ko tungod sa imong mga saad. The promises of God, God will never fail on us. Dili gud siya mapakyas. So ato ginang itaga sa atong tagsa kahuna-huna o kasing-kasing. And we have to pray, Lord, you promised us to His word. Nagsaad ka Ginoo sa imong pulong nga dili ko nimo pasagdan ni biyaan miski nakalamukat ang atong sitwasyon sa problema. We have to say that word to remind God. Na magbibisap i-remind pa nato kay Ginoo naman siya, yes, dili na para sa iya, para na sa imo to build up your faith. Amin matana. So naay magbalantay sa karniro. Kung mamati ta, we will be successful in the things that God has given to us. Amin batana. Mga Ebanghelyo, gihangyo ang tanan sa pagpanindog.